lang hilin eh. Hello, good morning. Good morning. Dinitag po ko sang payak. Salamat Ginoo. Salamat Lord. Abot na po ko sang tukmaran. Tukmaran ng grabing sagbuta. Kumbati sa po ko dari ron. Gawas ang buwak na sa ng pangkaputan na ang banda. Okay, nimuli na niya nga di mampud mang di mampud mang nabansaban sa hang mga tanom ug na muli. Grabe. Lo ibig sa pod lagi ning baybay tao pero saan man pahapit na. Mga bata ditong sumanang pang kamras pas iring mo tong na problema pag imbis kayo pay sapi mao na no pangamrasan pas iring pay konsumo di lagi hibaw aning kuan pang ako sa gawas mang hagbas patuhod ag mga tanom na tong ansa na kaluoy nara abulintang na agkuan kanang ginamang mando des makuli simplang na hanalam ning kahudso no guba mga taong di ano sa rupay-pay na harapin sa buta lah katumbahan na pud ni kampakapotan ng taon kaluoy Bukas sa mata na. Bukla kaya una man nga tutungan na diro orang tumba. Ay magkamuso na ni. Ani karon. Katungod na ag patuhod pag siligon. Grabe ka. Patuhod na nahugmo pa jud ang Huwag na laman yung formando, naguba na. Guba na. Gamang mandong kuan. Nantay. Ba na. Oh, ganda din eh. Oh, Toy! Ikaw yung mga tayo, Toy, ha?
Tuba naman ang bantay. Tumba naman. Nagahit ka niya. Dada, nangawat ko ganas na to. Ngawat. Kapag daw ganas, nangawa naman ganas. Ako naman pa yan. Ano to, ilan na naibabaw? Dana, dana tibid. Mangawat ang dakong taong kahit ko eh. Dua kang bukong dako. Ano lang. Umuhanda ka. Pagdireso na siya. Uwang na. Nanguha pa ka, wala sanay ka susi. Ha? Nanguha pa ka, pumas sanay mo sa ka. Duha ka buo. Kuhaon na sa kayo. Kuha kay Paris, darang imong kuhan. Kuha Yaya pa ni. Budas kuan. Nakahan. Nga na. Bago na ni. Dito mo tayo. Jadi, tiro. Kulod, dasan tanahang natad. Kaloy. Pambatihan, ako dinahan. Pagpulo ka semana. Kapit na buwan di ay. Saudi. Lakas likod. Likod sa kuan. Bye. Bus. Ayun ka good. Ang latad. Ay, nakulay. Kaji. Napistap na yung dragon fruit. Nasa na ba ni? Ang ganda na. Ang taon. Inulam ko saan yang uliun. Sabi niya yung uliun daan eh. Mama nagkakaadlaw ng gunahan pati sa likod. Kulod eh. Mara lang po din nasalin. Ha? Surod na po ng huli.
Kasi ngagi kay daghan to. Oh. Ado na laman, kalibres mga silingan o pangutan. Dami sa kumakuna lapit sa hangkuan kanang natad. Bawahi ko na ito sa likod. Kat-kat na sang bungbong. Ito yung bahay bigakan. Uy, ano padanig. Padanakan. Sa ano yung kahintang. Yung kaban mo uli. Ipod maghanag. Maglampas. Medyo kumuha ngayon. Magkabang ni hangatahan. Sungot. Tatay.